Ayo, may buntag. Sir? Oy, sir, may... Asan balay ni Malinaw? Kami, sir, Malinaw, Midori, sir. Malinaw. Kamo yung Malinaw, sir? Kamo ito. Kuha namin, sir. Kami pantawid na siya. Itong i-applyan na mo purpose, sir. Kamo to? Kuha, sir, kanang... Di naman mo qualify tingali, sir. Kaya nga, tindahan, sir? Naman tindahan. Sir, ipabantay rin taon Midori, sir. Sa amo ni Silingan, kaya nang lakaw sila, nangaon sila sa Jollibee. Uy, kaluoy di taon, sir. Asa man yung balay, day, sir? Sir, kanina nasa kiligan ng white Asan laptop, eh? sir, nga na usa na lang kabukaligi, sir. Kini tikayang? Pag bagyo mo din pala, sir, pag yudahin taon na balog na mo, sir, kaya wag yung may kwarta, yawa pa po na napaka-eskwela sa among anak. Uy, kaluoy yung taon. Uy, nunsa may panginabuhay niyo? Dirira? Bantay-bantay man eh. Kanda naalang taon Midori, sir, manghit sa na humana mo bantay diri, sir, at na po dito pikasilingan, mamantay mo tindahan niya, akong asawa, paralyzed naman ni sir. Nya, sir, imo asawa maon eh. Mao ni ako asawa yung taon, sir, di naman siya ka-istorya, sir, paralyzed naman ni. Mao ni among Paralyzed. Dugan na siya na paralyzed, sir. Pagtaod lang na, sir, mga 5 years na gid in taon. Na inyong mga anak, sir, pila mga kabuok? Na dito, mga duha ka buok, sir, makaon lang itagtog kanang buntag. Eskwela pa yung taon? Karon, sir, kay stapa, kay wala lagi mo pang eskwela. Sa ligram yan, ipabantay-bantay among silingan, sir, kaya musalig man sa among mga silingan. Yung mga na ako manggingnan akong asawa nga. Nagsalig naman sila tanan ng silingan nga pabantay yun eh. Kada na magpabantay na mo, ako na siya pasuulo-ubo nila ni Dako T-shirt. Ano naman? Ang mga dilata, ipanood na na mo din para na ipanihapon nila. Saan nakakawat niya, sir? Dili ni kakyawat, sir, ay, di na kakyawat. Wala lang yun. Kaluoy sa taon niyo, sir. Sir, kay nakita mo gina ko, tuno ko inyo ni tindahan. So, nag-apply mo sa purpose, sir, no? Butahan ako siya, kanang angad dyan mo qualified, ane. Qualified mo na. Sir, nagkakabaw na kaon sa meaning ng purpose, sir? Upat man na kapi. Unsa may meaning ng purpose, sir? Para sa mga pobreng palahubog ug palautang, sir. Di naman, sir, kasi gatulo ang mana, sir. Mo so sir, nagtanaw yan mo, sir. Lahis na lang, sir. Ang kanang purpose, sir, kay mo na siya ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Salamat kayo, sir. Kaya nakita man ako, sir, nga makaluluoy kay mo. So, kung ano na ako, sir, kaning ibutan na ako dere nga apply mo. Aris ako, sir. Ako na. Sige. Ayo, may buntag. Sir, mag-CL lang ko. Mo na yung balay sa kuan? Malinaw? Morning, sir. Kamu to ga-apply sa kuan, sir? Kato mo ko motor Genmax. Yes, sir. Kami to, sir. Malinaw, sir. Oo, mo na yung tindahan, sir. Mag-CI ka, sir? Nag-CR ako, sir. Nag-CR ako. Mo tindahan, sir. Yes, sir. Mo na masawa, sir. Yes, sir. Gwapa masawa, sir. Artista ni siya, sir. Pamilyar siguro. Pamilya ka na nang mo na an korte sa una. Sige. Mo na mo, unsa may negosyo na to karon, sir? Mo ni tindahan? Kani, sir, amo tindahan, sir. Di ba sa panghinambog mo, income yan mga 120,000 buwan. Kadako ko, sir. Nga, sir, nga naman ko magkagmotor. Kuan, sir. Lingaw mo ko kasi. Lingaw-lingawan na naman, sir. Baka yung kwarta diri lagi Pero man nato i-cash ang motor, sir. Ayaw, sir. Ayaw sa mukuan man ka mag. Ay, di, nangikuha naman ko, sir. Ano kasuko, sir? Kani, sir, amo tindahan. Kuha ni sir, amo ra ni lingaw. Daghang kami ganahan ka mo franchise, sir. Daghang ganito buong Pilipinas na ani. Pwede may franchise, mura ra ni gulay sulod tindahan na, sir. Pero dako kay income, sir. Pila may income ni mo ani, sir? Sig balik-balik, sir. 120,000 lagi ka na buwan, sir. Siguro lang ako, sir, kay nag-CI ba ako, sir. Sorry kay sir. Dutog sa nina mo, sir. Pulo ko. Mo na sapato, sir? Mahal to, sir. Mahal yan, sir. Naik yan, naik po. Original na. Lolo, digital palit. Mahal yun na, sir. 10,000 ang buok-buok na, sir, ha? 20,000. Yung balay, sir, asa man? Kani, tanawa, sir. Kaya mong balay, sir. Tulo ka buok. Sa Alta Vista, na Belmiro, na pa dito. Among kikatig-katig. Among lingaw-lingaw. Barta-bartan. Sige, sir. Yan sama, sir. Ma-approve niya ito, sir. Sigurado na kayo mo-approve, sir. Kaya nakita mo sana kung dako mag-income ano, na makita sa inyong mga sinina nyo, yung sinuta nga, pan juga yung. Sige, sir, kay approve. Pwede na mo kaon ugma, sir, or karon. Yes, salamat, yes, sir. Sige, sir. Aras ako, sir. Salamat. Sige. Thank you, sir. Approve. Sir, nibalik mi, taga-4 piece. Sir?
What's up? Magandang araw po sa inyong lahat. So, for today's video, may isi-share lang ako sa inyo na isang game. So, ito. Super game. So, pwede kayo magkakita ng pera kahit nasa bahay lang kayo. So, paano? So, merong link sa baba. Download nyo lang. And, after nyo ma-download, itong gagawin nyo. Please. So, unang-una, once na-download nyo na yung super game, so, pag hindi pa kayo registered sa game na to, click lang register, tapos lagyan nyo yung phone number nyo dito. Ito, lagyan natin yung phone number natin dito pa, and then mag-create po tayo ng password. Yun. And then pagkatapos nyan, now muna natin to, and then pagkatapos nyan is confirm natin yung password natin, and then send natin. Tapos may mag-send sa inyo ng code. So yan, ito full code na lang natin para mas madali. So antayin natin na, yan. Wait lang natin. Okay. Nag-send na sa atin yung code. So i-fill up na natin. And then register. Charan! So once nakapag-register na kayo mga lods, may automatic 5 coins na kayo dito sa game na ito. So marami po tayong mapagpipilian ng games dito. Meron po tayong Dragon Tiger, Color Game, Red and Black, Birds and Animals, Ben and BMW, and meron po tayong Mythical Animal, 100 of Collide, and Baccarat, Fish Rip, and marami pang iba. So meron akong favoritong laruin dito mga lods dito. Lalaruin natin yung Dragon Tiger. So magaling ako dito eh. Then, so patan natin dito sa red. Yon. Tingnan natin kung sino na. Yon, nakuha natin yung red mga lods. Yan, so ganyan lang ka-easy mga lods. And sa pag-withdraw naman, if ever marami kayong mga napalanunan, so may withdraw dito sa baba, click nyo lang. Yan. And then type mo nyo kunwari, pag malaki yung mga napanalunan nyo, type nyo lang dito withdraw amount. Kunwari, ilagay natin na 5 or 5,000. Ayan. Kunwari lang, tapos ibabaan nyo dito sa GCash number nyo at automatic papasok niyan sa GCash nyo. And then, eto, ganyan lang ka-easy mga loads. So, ano pang hinihintay nyo? Download na kayo. Let's go!